Okay guys, what's up? Good morning. So for today guys, kay magkuan ta. Preventive maintenance ta sa tong motor, magkuan ta, CVT cleaning, pero DIY ra ni akong buhaton. So i-try na ako nga ako mismo ang mo limpyo sa ako ang kuan CVT. So before that, mga kailangan nato nga tools is nana dire. So T-wrench na 8mm, tapos hugaw nga trapo o limpyo nga trapo, tapos 22mm o 19mm para ni sa kuan guys, drive face o sa clutch. Then brush para pang hinlo, kani para ni sa kuan guys, kani. Tapos combination nga 3941 para ni siya sa clutch drive. Then Y tool para pang kontra, nigloag na to sa drive face ug sa clutch. Then liha nga 120 grid para sa kuan clutch bell, atong pa kuan ng clutch bell pagaspangon. Then kani na sa cellophane guys, kay kano siya grasa, minudo nga grasa. So makapalit ra mo grasa nga minudo, 10 pesos. Tapos planggana atong sudlan para sa kuan ato ang mga piyesa sa motor. So, okay, let's start. So tanggalan sa nin natong mga 8mm nga bolt sa kuan guys. So pare-pareha ra nig sizes tanan ng mga kuan guys, bolt. Usa rin na lahi ani. Kaning naa sa ato nga kani siya. Maro na siya taas. The rest pareha nagsukod. Alright, oops. Ang gasket. Ay nagisi gid ang gasket. Okay, pili pa. So, hugaw-hugaw na gid. Maron na siya ang bolt na nasto nga guys. So kana guys is 22mm. Ang sa clutch assembly kay 19. Alright. Klaso na nato ni. And then gamit tag Y tool pangontra. Direct and kuan ba, pero goods na ni. Pizza. Right. Alright. Nut. Ano siya washer guys. Tapos isa pa ka washer dire. Lock washer mas tawag ro ani. So check na to kung nanabay uka. Mailhanan nimo guys if na yung drag kanal.
May goods pa ni. Oop. Magic washer. Parihara pa. Sila pareha. Kaning mas dako sa sulod. Kali sa gawas. Bushing goods pa. Okay, goods pa sad. Wala pa yung kanal-kanal. Backplate check. Medyo uyog na. Uy. Sila na nag-slider piece guys. Luwag na kayo. Basta luwag na kayo ang slider piece. Slide piece. Sila na siya. Kani medyo gahi-gahi pa. Kaning isa. Luwag na sad. Kani ray goods. Pero ilisda na ito ni. Ilisda na pa ni kaya naram ko yung piyesa. Then bula. Nana siya kanto. Mga gitawag nila nanay kanto. Yan siya kinanaan. Kita ninyo. Kinanaan. So na siya kinanaan for 11,000. For 11,000. So bisda na napod. At na lang ilisan. Haram pa niya. Okay, goods pa. Wala pa yung kinanaan. So, goods pa guys. Right. Rinse the speakers. Deposit linen ba? Okay. So, washer. Ilahi pa ning sakuan. Right. Clutch bell, clutch assembly. Okay, check the belt. Anay kinanaan guys. Nanay mga padong pa lang. Check na tong belt. So medyo goods pa. Clutch bell. Okay guys, for 21,000 odometer no. Medyo na siya ikuan kamay. Ma-feel na ako dire. Baru na siya na-regroove. Clutch shoe. Yung clutch shoe. Pwede pa, baga pa guys. Mana yang bakal, mana yang clutch shoe. Tapos kani guys, ito aning i-disassemble. Gamit aning combination nga 4139. Right, dali ramday. Kukaroon din siya dayon. Luwag siya dayon. So hinahinay lang kay backfirean ta ni. So alalay.
Namitan na to og mahiwagang tiil. So alalay kay nang siya spring. Tanggal na. Oops. Gana eh. Check na to guys kung nabay kuan kinanan. Okay, smooth pa kayo. Goods pa. Tanggalon lang nato ni. Right. Okay. Okay, goods pa. So na siya yung mga murag kani guys na. Na siya gaming kuan kinanan. So ang buhaton nato na ato ra nang ilihis sa yang pin. Kani. Which is kani nga pin. Ini man yung pin. So atong ilihis. Then check po din ninyo guys kung wala ba yung kinanan kanina kuan yang guide. Pag nanan na siya kinanan guys, lisdanan na siya. Female yata tawag ni, male, female ba? So piya. Right guys, mana kong baklas ang limpyuhan. So guys, balikan tamo guys, ako sa ning hugasan tanan. So pwede mo magamit og degreaser, gasolina or dishwashing liquid. So sa ako dishwashing lang. Ako sa ning hugasan tapos akong pa ughon. Tapos balikan tamo niya. Okay. Okay guys, update. So manano na hinluan na nato ang mga piyesa. So gipauga na lang na ako guys. And then karon kanina sa datong hinluan. Right. Guys, mauna ni nahinluan na tanan tapos napauga na. So karon ato na siyang i-assemble balik tapos taon na to balik sa karon guys, ito na sulod. Tara ilihis. Kanina ay marka-markas sulod itong ilihis sa pin. Right. Yung tanggalo ng excess nga grasa. Arisan sa sulod. Para di mo dangog ang belt. Right. Then kanay guys, mo na itong lihaan para mo gaspang. Para mo gunit siya sa clutch bell. Okay na guys. Tapos
kaning clutch bell ato sa ning lihaan. Kanang taphaw lang ang paglihar. Ato lang siyang pagaspangon para magunit siya sa clutch. So okay na guys. Tapos ang ako dahing clutch bell is mura na siya nag-wrap. Naro, burot siya no. So for now, kani siya yung gamiton dayon mag-inquire sa ako kung pila ni. Right. Okay, tama na. So guys, taod na to. So kani guys, check na kung dili alog, dili siya mulihok. Okay. So okay pa. Then check po din niya if wala leak. Kay diha mo leak sa yung mga oil. So grasahan ta ni. Tapos kani grasahan sad na to. So guys, mana siya ang bagong bula. So mani ang code. So kani siya guys, nani siya sa kan 400 kapin. Stock playable. So sundalan niyo ang orientation. Right. Tapos backplate nya slide piece guys, masama ni siya ang code. Okay, kani siya guys, na siya sa mga 100 kapin, 140 siguro to. So kani siya guys, gahi siya ikasulod. Gahi siya ipasulod kabag-o. May siya sakto guys. Pagluag na, gis din na ninyo. Right. Wala na siya alog. So kung mag-ilis mo og slide piece guys nga kanang alog hapon kayo, so kanina siya may kuan nakanan kani. So kanina siyang rampa sa bola mo ilisdan. Right, tao dito ni. So guys, mga to siya pato ng hugtan for the second time para sure nga wa siya niluag. Okay guys, tama na, okay na. So guys, okay na. Try na to ang kickstart kung mugana.
guys, gana. So guys, what's up? Karon ato siyang i-test drive. Tagahan ta mo og feedback about aning bag-o na tong kuan, ilis og stock flyball o kuan, bag-ong hinlo nga CVT. So grabe guys, smooth kayo og daga na. Lahi ra gyud siya sa katong Permiro na kuan, dagan. Karon smooth na kay bag-o na siya og flyball, then nahinluan na pud siya. So smooth kayo ang dagan. Then nasa siya persado na siya. So unta makatry tag ko ano, pa high speed ba para makita gyud ang iyang performance. So guys, mas nindot yun no kung ato ang irregular o maintenance ang ato ang motor, kay para makita nato kung unsay mga angay ilisdan, then dili siya kanang dako-dako ang atong magasto sa ilis sa mga pyesa. Para lang nakuha kay kung ato am kung tingbon ang kuan, ato yung isagad atong motor ba, taman nga mobigay na bitaw siya, so daghan na kayo tag pyesa nga ilisanan ana. So much better good guys, regular maintenance para nindot ang performance sa inyong motor. Actually ang akong flyball okay pa siya, kuan 11,000 ang dagan, gamay pa kay uka, gamay pa kay kanto. So pwede pa siya up to 15k, which is mao na siya naa sa manual. Pero ako 10k to pataas, basta mo tong nag 10k, ako hunahuna ana kuan na, ipahinlo na nako, ilisan na akong bula, ilisan na akong slide piece, ilisan na akong air filter ana. Di ko mahilo na. So guys, siguro inig maabot na ni og 25,000 kilometers ang akong dagan. Ilisdan na nako siya og kuan kani belt o air filter. Ako na sang ilisan ng air filter guys. And then katong akong wing bell or clutch bell, siguro ilisan na sad nako, nag-inquire nako sa mga kaila na kuan daw nasa mga 565 ang original nga kuan clutch bell. So far guys, smooth kayo ang dagan, goods kayo. So guys, dire na lang taman. Salamat sa paglantaw, then like and share guys para sa katong mga paparehan og motor na ganahan mag DIY, magka-idea sad sila. Invest lang gyud sa tools, na kay proper tools, kaya ra gyud kayo mag DIY. Okay guys, kita-kita pa sa sunod ng mga video guys. Ride safe and respect sa tanang motorista sa kalsada. Peace out.